karong hapon sa TV Patrol Central Visayas. Karong adlaw ang katapusang adlaw sa mga programa sa regional station sa ABS-CBN nunot sa wa pagkarinyo sa prangkisa sa Kapamilya Network. Nanamilit na ang inyong mga kasao sa mga buntag kapamilya, ingon man ang mga anchor staff sa mga programa sa DYAB 1512. Lakip sa matapos ang mga public service program sa ABS-CBN Cebu sama sa Grand Halad sa Kapamilya. Magsirado na sab ang public service arm sa istasyon ang Bantay Bata 163. Ug sa makausapa, atong balikan ang kasaysayan sa inyong ABS-CBN Cebu ug TV Patrol Central Visayas sa katapusang adlaw sa pagsibya. Nadugangan og 3,999 kabag-ong kaso sa COVID-19 karong adlaw, nahimo ng kinatibuk-ang kapin 209,000 ang tanang kaso sa Pilipinas. Maayong hapon kapamilya. Sa katapusang higayon, ang TV Patrol Central Visayas makita sa opisyal nga Facebook page sa TV Patrol Central Visayas, sa YouTube channel sa ABS-CBN Regional, sa iWant.ph, sa The Filipino Channel, ug sa Teleradio Cebu sa Channel 38 sa Sky Cable. Laing timaan sa padayong pagkunhod sa pagtinakdanay sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Subo, mao ang pagbiya na sa gatusan ka mga pulis nga nitabang sa pagpatuman sa mga lagda sa community quarantine. Si Annie Perez sa report. Tungod kay mingaw ug way mga turistang namalit sa ilang tindang snacks ug ubang kakanin, pagbaligya og tanom ang diskarte ini mga taga-barangay Siraw. Ang uban, utanon ang gid-display. Apan matud nila, lahi ra ang kinitaan ni adtong daghan pang tawo ang mobisita sa mga flower garden dinhi. Busa ang pagpaubos sa syudad ngadto sa MGCQ ang ilang tinguha. Ang among gibang hinaot mga ma-open na gid unta ang garden kay mora man sa gito imong gilam-an diri ma'am kung napadyud ang garden makapaninda sa midirig balik. Unta kung MGCQ unta mawala na ning kuan ganing pandemya ning virus. Kay para mabalik na jud sa normal. Alang sa Emergency Operations Center, MGCQ ilang giduso sa nasudnong IATF karong September 1. Tungod kay padayon nga ni minus ang mga kaso sa syudad. Nitidlom ngadto sa 617 ang mga aktibong kaso ug 11 lang ang napuno gahapon. Gilaumang mas mugamay pa ni kung mahuman na ang Department of Health ug City Health Department sa pagtakdo sa ilang mga datos. It was really WHO standard. If there's a variance, 5% is good, no? But right now we are dipping below 1% already. Hapit na gyud, no? Nga we can give you a real-time data which is uniform, that of Department of Health. Ubiya na sab sa pagduma sa COVID-19 response sa Cebu City ang retiradong general nga si Melquiades Feliciano. Ug adto na siya mutabang sa Region 6 diin may pagsulbong sa kaso sa COVID-19. Si Konsehal Joel Garganera na ang mangu sa Emergency Operations Center batok COVID-19 sa syudad. Well, ang EOC okay naman ng EOC. Yung mga system nandiyan na, mga protocols working na. Saka yung mga tao, ano na sila, competent. Gibutyag sab ni Police Regional Office 7 Director Ignacio Sfero nga mopauli na sab sa September 1 ang gatusan ka mga pulis gikan sa Police Regional Office 6 ug 8. Magpabilin nga ang mga sakop sa Crisis Response Battalion ug ang mga muabag nila, mga criminology students ug ubang mga volunteer. Bisan MGCQ, giklaro ni Fero nga magpabilin ang mga checkpoint sa mga barangay ug sa mga utlanan sa syudad. Ang dakong hagitron sa dakbayan sa Sugbo nga mapadayon nga gagmay ra ang mga bagong aktibong kaso sa COVID-19 matag adlaw hangtod nga di na mo katap ang kagaw. Mahimo ni kun ipadayon sa mga mulupyo ang pagsunod sa mga basic health protocols sama sa pagsulob og face mask ug social distancing diya sa panimay, komunidad ingon man sa trabahuan. Ilabi na nga mas daghang negosyo ang mubukas kun ipaubos na sa MGCQ ang Cebu City. Hangtod sa sunod nato nga panagkita. Annie Perez, ABS-CBN News. Daghang salamat ug panamilit.
Ani Perez. Bisan ang lungsod sa Minglanilla, andam na nga mapaluag sa ilang mga lagda tungod sa parehong pagtidlom sa gidaghanon sa aktibo nilang mga kaso. Si Lilet Romagera sa dugang detalye. Balik operasyon na ang munisipyo sa Minglanilla human manirasa ni aging duha ka semana tungod sa kapinapo ka mga kawani nga nataptan sa COVID-19. Sa mga lungsod sa probinsya sa Sugbo, wa malakip ang Minglanilla nga mapaubos sa MGCQ tungod sa daghang kaso. Sa kinatibuk-an dunay 464 ka mga kaso sa COVID-19 ang lungsod, apan naayo ang 421 ka pasyente ug 24 ini ang namatay. Sa pagkakaron, 19 na lang ang aktibong kaso. Kasagaran na nila ma'am na ara sa isolation facility niya ay pipila lang ka po na sa ospital, pero so far dili ingon nga mga grabe kayo nga mga pasyente. Padayong nagkaubos ang mga kaso sa lungsod, gani gahapon wa sila'y natala nga kaso sa COVID-19. Nunot ini, mahimong mapaubos na sila sa MGCQ sunod buwan, diin posibleng makabukas na ang dugang mga tindahan o establishmento, ingon man ang pampublikong transportasyon. Ato na gitanaw nga kung mag-MGCQ na aming ganito mas mayo at least mas medyo anam-anam nagwalik sa normal ang movement sa ato ang economic activity din sa lungsod. Usa ang Nakuharamil compound sa mga sitio sa lungsod diin nakatala og daghang mga kaso sa COVID-19. Apan gipahibaw sa LGU nga naka-recover na ang mga nataptan sa maong sakit. Karong posibleng ipaubos sa MGCQ ang lungsod sa September 1, ilang panghinaot nga mutuman gihapon ang mga mulupyo sa mga lagda aron di na madugangan og daghang kaso sa COVID-19 ang Minglanilla. Lila Romagera, ABS-CBN News. Daghang salamat og panamilit, Lilet Romagera. Samtang ablihan na sunod semana ang bag-ong isolation facility og libre nga COVID testing facility sa Dakbayan sa Mandaue sa amihanang Sugbo. Si Aisa Layagi sa dugang kasayuran. Foam og beddings na lang ang kuwang og magamit na sa mga pasyente sa COVID-19 ang bagong isolation facility sa Mandaue City sa North Bus Terminal. Andam na ang doning area o working area sa mga medical health personnel o ang monitoring area sa matag pasyente. Ang mga mild symptoms lang ang dawaton dinhi. Matod sa tigpamaba sa Dakbayan sa Mandaue, Attorney Edu Ibanez, gihimo nila ni aron mas daling makontain ang kagaw ug matutukan sa mga health personnel ang panglawas sa mga pasyente. Moabot sila og around 300 ang masulod sa duha ka pasyente. Ang advantage ana no kay naagyoy kanang kagalingon na kita central facility dili pareha karon nga ni gamit patas ng eskwelahan. Unya igaabli sa atong mga klase mao na nga na apektaran ang ato ang isolation. So pagkaron gihuman na gid ni ang duha ka isolation para padayon na kita dili na ta ma-display. May na-hire na nga dugang medtech ang syudad nga moduma sa testing facility sa San Roque Parish Gym sa Barangay Subang Dako ug sa Northeast Park nga himuon usab nga testing ug isolation facility. Subsub ang diagnostic ug testing sa syudad aron daling ma-isolate ug matambalan dayon ang mga posibleng mataptan sa kagaw. Di sila buot nga musaka pagbalik ang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Importante kayo ni para sa Mandaue ang bag-o nga testing center kay mo ni ang tubag no sa auhag nga mag-increase ta sa ato ang testing. Unya sa pagkakaron ang ato ang priority gyud dinhi is ang test or pag-test. Nagsugod na sab ang bag-ong na-hire nga contact tracer sa ilang trabaho. Buot sa syudad nga matutukan ang pag-atiman sa mga pasyente. Ang ato ang mga contact tracers sa city o adto na sa mga barangay, unya bukuyog sa mga barangay-based contact tracers. Unya ang nanasad pa operational na full operation ang atong contact tracing operation center. Nga tanan natong data nga makuha gikan barangay, apil na ang mga data from PNP. Ato ani siya i-collate for faster linkage to other teams nga atong gipahimo. Sa uwahing datos ni Os na ngadto sa 244 ang tibong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Mandaue. Samtang nisaka na sa 1,751 ang naayo sa sakit. Giangkon sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Mandaue tuod nakatabang ang 5-point strategy nga gipatuman sa syudad. Apan dakong natampo ang kooperasyon sa mga Mandawihanon sa pagkunhod sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Ilabi na ang istriktong pagsunod sa mga health protocols ug ang padayong pagpakabana. Ilabi na
sa pakigbisok batok COVID-19. Aiza Layagi, ABS-CBN News.